Upat ka ba drug personality na dakpan sa naglaing operasyon kontra illegal nga droga sa El Salvador City o Cagayan de Oro City. Usa sa mga dinakpan aktibong miyembro sa Civilian Volunteer Organization kung CVO. Nakatutok si Argil Relator. Himas rehas sa prisuhan ang 48 anyos nga si Alejo Actub, humana palitan og duha ka sachet sa gituohang shabu sa Zone 4 Taytay, El Salvador City, Domingo sa Udto. Nakuha sab kaniya ang usa pa ka sachet sa samang droga. Si Actub, usa ka aktibong CDO sa barangay Mulugan. Sumala sa kapulisan, anaa sa listahan sa Directorate for Intelligence ang dinakpan. Actually, monitor ta ani for almost 1 month na no nga gapadayon gyud gyapon siya sa iyang illegal nga mga aktibidades. Luyo sa mga ebidensyang nakuha batok kaniya, gipang himakak sa dinakpan nga tulak siya og droga. Hinoon, aminado kini nakagamit og shabu niadtong wala pa kuno ni lingkod si Presidente Rodrigo Duterte. Wala ko pa na sir, aduga wagi ko bisyo na sir, di ko gamit ang droga li. Samtang tanggong sab sa prisuhan sa Police Station 3 sa Cagayan de Oro City ang PUJ driver nga si Rene Gloria, kinsa target sa buy-bust operation sa Tamparong Compound, Barangay Kauswagan. Lakip gidakop ang mga bisita ni ining sila si Humbert Lintawan ug Edmond Alcantara. Gawa sa gituohang shabu nga napalit sa target, nakuha sab sa iyang posisyon ang 5 grams sa samang droga nga mobalor og 35,000 pesos. Na sila gi-mention nga ngalan pero di pa nato pwede i-divulge kay base manggod sa kadaghanon lagi ato nakuha ubay kini no. So ato pa nang makandakan og follow up nung makuha pa nato unta mas maayo. Aminado si Alcantara nga nagagamitan siya og shabu tungod sa akong pagkuan murag nang hinambal ko ba kay mo guni makaayos akong hubak. So gihubak ka? Oo. Pila na katuig yung natambal ang paggamit og droga? Depende ra po na siya kay kung mabusog ko murag hanguson ko na mura po na akong ikuan gamay ra mo na akong ga itik. Wala na mihatag og pahayag ang laing duha ka dinakpan. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga dinakpan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.